Hello, ako si Jing Haji Tinagsa. Naghimo ko ani nga video tungod kay akong nakita ka daghan ang mga nanginahanglan o mga materials, especially sa mga nagtuon sa pulong sa Ginoo. I was inspired by the Purpose and Passion Ministry, sa Truth and Life Ministry. Minsan naka-appeal ko sa ilang training about sa Bible, sa new text. O gracias sa Ginoo na kakat-on ko, nakabalo ko, o gani ang ministry mong good nila good, ilang nakita nga daghan yung mga pastor, mga church leader nga walay formal nga schooling. Ug may heart pero wala lang yung panahon bitaw nga makaadto sa Bible school para makakat-on. So ang Purpose and Passion o ministry, so naningkamot yun sila nga maabot ang atong more than 50,000 ka mga pastor, mga church leader na matudluan at ta-comfort kung asa sila ay wala may panahon gud mo adto pa sa ilahang nga kanang sa Bible school. Na sila hard pero ang naging problem lang siguro wala nila panahon yun siguro magtuon na pa Bible school. So munang ang Purpose and Passion Ministry naningkamot gid nga matudluan sila. O the same niya po ang Truth and Life Ministry, TLM, lead by Sir Alex Villanueva, nga maabot sila. Kani padayon sila karon. O gracias sa Ginoo naka-appeal ko ato o isa ko sa na-bless nga na-appeal sa schooling sa training. Nakahuman ko o na-inspired yung kumayon good sa mga pananawan nga nagkaroon ng burden na maabot po ang uban nga unta. Ang uban po makakatod sa tamang pagtuon sa Biblia. O nagkaroon lang og challenge kada ko gani nag-volunteer po ko o tudlo sa trainer volunteer diri sa mga lokal nga sa lugar sa uban pa sa tungod pa pandemic. Pero nagkaroon og challenge karon, nagkaroon og kanang pandemic sumaw nang naundang. Pero ang Truth and Life Ministry TLM padayon lang gyapon sila nag-inspired sa inana. So pero ako naging burden sa kuha tungod sa may pandemic. Akong gisip na sa kay paagi no mapaabot sa uban lalo na sa mga nagtuon na kung mga need yun bitaw nga gusto mag-donate. Nasa survey man sa tinuod lang karon bisan sa America there are only 28% ng mga nagtuon sa Bible. So 28% lang siya ang mga readers, seasonal o daily readers. Tapos sa panahon sa pandemic karon, nabawasan pa mangani. Nabawasan pa nag 22% na lang. So siguro ang uban na discourage ang uban, wala na kay nagtuon. So sumunang para sa ko gusto nang ma-encourage lang gyapon ang uban. With the help ani nga makatabang gyapon with the use of this platform, YouTube, Facebook, doon yung mga pagtudlo nga sama gani. O nagplano ko nga akong ipaningkamutan na makahimo mga content nga sama niini o ma-share po sa inyo ha. So I hope nga pinaagi ini nga mga content pinaagi ini nga mga pagtudlo nakatungod mo. So nakoy kung sa inyo i-share sa inyo ha sama ni. I'm using pasensya na mo kay dili kay ni gwapo kung gamit sala ni siya ka phone lang ni siya phone lang ang gamit okay so kini siya mga slides gikan gani siya sa Truth and Life Ministry. Sila gid ang nagpasimula ni na-inspired lagi ko nga gusto ko daw nga ma-share ni sa inyo o matulog sa inyo. I know nga ang buwan sa Truth and Life Ministry mapaabot man yun sa inyo ang tama nga tulog daw sa inyo ko na nga maabot po din sa inyo. So sa una na ako sa pag-start, I hope nga dili ko maboring ani no. Sa pag-start yun kini try na ko sa inyo o tulog sa kanyang start. Ang una, pangutana about YouTube yan yun. Sa Bible na YouTube yan yun. Sa Acts chapter 8 verse 30 to 31. Usang na yunok, pagkabalon yun, usang na yunok. So ang yunok, nadir sa Acts chapter 30, kining chapter 8 verse 30 to 31, kining yunok. Kini siya ang tawag ng YouTube yan yunok. Ngayon gani kag yunok,
Ang eunuch is another is caster, anong gikapon ba? Gikapon sila. Kunya anong gikapon sila, so na mga previous video na. So Utopian, may Utopian gani isa part na siya sa Africa, sa mga black people. So pag may eunuch, so slave sila nga caster, gikapon. Anong gikapon man sila? Gikapon sila tungod kay part sila trabaho. So before nga nung nakapon na sila, nung nakaster sila, either by punishment sa una, or either nga nagpa-slave sila, o slave sila, sumunod lang trabaho. So kini siya nga eunuch, dili siya basta-basta. Official niya siya sa sa Candice, Queen sa Candice, so sa treasury. So dili siya basta-basta. So nagkataon nga musimba siya, nisakay siya sa karwahe. Mo nga pangitabo kaning sa Acts chapter 30. So pagsakay niya sa karwahe, nagbasa siya sa Bible. Pagbasa niya, nara, itong basahon na. Then Philip ran up to the chariot and heard the man reading Isaiah the prophet. Do you understand what are you reading? Philip asked. So sabi niya ito si Philip, nidagan siya, niadto siya sa chariot niya, nitapan siya sa katong nagkuan, niya ay sugod sa Holy Spirit. Ningon siya sa katong ningon siya sa eunuch. Nakasabot pa kasi mong ibasa. Nakasabot pa kanimong ibasa. Ningon ng eunuch nga. So ang tubag sa eunuch, na eunuch mo niyo, ang eunuch. So black man na siyang eunuch no kay Utopian. Black is Utopian man god is African. Blacks na siya. So ningon si Philip nga kasabot kasi mong ibasa. So mo yung tubag. Tubag nga. How can I? He said, unless someone explain it to me. So he invited Philip to come and sit with him. Dali, tuloy mo. So, paano niya. Then, ituluan siya ni Philip. Yung i-explain siya, kung ibasa kay Isaiah man yung book. Ibasa about kay Jesus. So, itudlo siya i-explain siya ni Philip ang yung ibasa. Kung tungod ato yung nabasa, yung nasabtan, nakita sila tubig siya. So, yung paabot, bautismo yun ako. Kasabot. So, sa kini nga scenario, kini nga panghitabo, the same no, murag ka ng kung pangutan-unta ka. Asa magato? Ikaw ba tong nagbasa nga wala nang kasabot? Minsan ba sa imong kinabuhi nagbasa ka pero wala nang kasabot? Ay daw siyang nibasa pero wala ka nang kasabot, basa-basa lang ka. No? Sometimes inana tao sa kay nagbasa-basa ta bisag sa Bible pero wala ta nang kasabot. We need someone to explain sa tuwa, mo tudlo sa tuwa. O importante mo gud nga makasabot ka kay once makasabot ka mo sunod, no? Mao gamitan ng duty sa mga pastor, number 1 duty sa mga pastor o sa mga church leader nga matudluan ang kada usa. Kay once nga matudluan man gud sa pag-study og tama. So once makasabot, mo sunod, mo convert man ang mapabaptize, mo sunod na. Isod man gud mo sunod kung kanabitang dili ka kasabot. So usually pag makasabot o mo sunod. So muna no. So importante kayo nga makasabot ka para mo sunod. So the same sa kayo no, pagkasabot niya sa gitudo siya, ano pa baptize din siya. So sa magbasa-basa lang ta pero wala ta kasabot ba. So kini siya nga time nga kini nga kuan karon, kini mo ni nga naghimukuan ni nga mga kuan. Akong ipaningkamutan nga explain sa inyo ha sa gamay nga paagi kini na nga mga slides para mapaabot sa inyo ha. No, start pa lang niya, sugod pa lang na siya. So padayon ta. Like newborn babies daw, crave pure milk so that by it you may grow up in your salvation. Now that you have tested that the Lord is good. No, sa 1 Peter 2:3 sa NIV version. Sama sa babies nga crib, ano sa manang crib kanang marag maguling marag mamatay kung dili makakuan, dili makatutoy og gatas, no? Diba, ang baby sige na kung dili makuan gid siya. Sino nang kinahanglan sa tao no? Pwede ba nga kanang ang baby nga dili makadidisi sa adlaw? Ang baby pa di pwede. So maghilak na siya dili makakuan. Dapat ana ang tong karakter. Ana tong karakter sa Word of God nga kung dili ta makakuan sa Word of God, magulingit gyud ta ba nga para makakuan gyud, para mag-grow ta. Pero dili na may taboy. So kung pangutan siguro ta, munang daghang yumagot siya nga wala na growth kay dili niya nakakrib sa Word. May lang makabasa, may lang pagdili. Imagine, even ganun sa sa America is 28% lang. Seasonal pa na siya, no? Ang seasonal o daily. So, gamay ra kayo siya ratings kung tanawin mo, no?
So ang uban dili gyud siya na naka-crave. So dapat ang tao, ang kada usa is crave gyud siya sa spiritual na which is the word of God na para mo grow ka. So crave gyud ka dapat. Then nadre, you have much to say about this, but it is hard to explain because you are slow to learn. In fact, though by this time you ought to be teachers, you need someone to teach you elementary truths of God's word all over again. You need milk, not solid food. Anyone who lives on milk, being still an infant, is not acquainted with the teaching about righteousness. But solid food is for the mature, who by constant use have trained themselves to distinguish from good from evil. So Hebrews chapter 5 verse 11 to 14. So kining subok sa Hebrews sa chapter 5, kung matingala ka kining buwan, dapat teacher na mo. Elementary truth lang yapon. Solid food nung tayong gikaon. Karon mga kuan ng yapon dapat ma-distinguish na yung mga teacher nung tamo, ma-distinguish na yung right of kuan. Anong gisulatan man ani ang Hebrew? Actually kining Hebrews Anong gisulatan man ang mga Hebrews? Tungod kay one of the character of the Hebrews is stereotype. So tapulan ba? Tamad, tapos di kayo kuan. Isa sa mga karakter na dapat o teacher na sila. Pero isa sa mga karakter nila dili pa nga naman tungod kay kanihang ilang karakter dili sila na naka-crave hangtod karon di pa gyapon nila ma-distinguish ang kanang kuan dili ang right ug dili wala sila nag-grow. In short, ang kining writers issue niya nga dapat teacher na mo elementary na gyapon mo stagnant no. So ana ang mahitabo sa usa ka tao, usa ka Kristiyano na dili kayo matinudanon sa pulong sa Ginoo. Wala gigani ka nagtuon, wala kay ka nagtuon. So stagnant gud ang imong pag-grow. Mura kag katong sama ning gingon sa Hebrew na dili kayo nimo dapat suwan ka dili maglisod ka og distinguish sa unsay good and evil. So ana siya mga karakter. Pero kung namay ka ng Hebrews nga gisulti, dapat po isa nga gi example. And then you will no longer be infant, tossed back and forth by the waves, and blown here and there by every wind of teaching and every cunning and craftiness of men, the disciple scheming. Pero kining sa Ephesians 4:14 po, sa maybe, siya nga, ganiha, ang Hebrew gikuanan nga, mga elementary pagyapon mo, wag mo nag-grow. Kini siya, gi-commend siya, dili na mo infant, dili na po mo matusawin. Nga naman day ang mga Ephesians nga gi-commend nila. Tungod kay sa Ephesians manggo daghan kayo mga mali nga tudlo dito na gani mga school of Tyrannos dito. Pero tungod kay kining Ephesians is a very studious nagtuon mga sa pulong sa Ginoo. Kini ang resulta sila ha. Gi-comment sila ni Paul, so dili na mo infant, dili na gid mo mailad. Kay more than 2 years si Paul dito nga nagstay sa kuan o nakipag-argue siya dito sa mga heretics nga mga mali nga tudlo sa Tyrannos o ang mga Kristiyano dito nga na-convert, na-witness nila. O sila pod mismo paghawa ni Kuan, naging studious pod sila. O gani i-comment siya nga dili na gid mo mailad bisag daghan og mga kuan dito teaching nga mga mali. Dili na mo basta-basta ma-blown by the wind, dili na pod mo makuan sa mga dautan. So that's paano na comment ni Paul ang Ephesians. So ganiha ang Hebrew gikuan niya nga elementary gyapon wala nag-grow. Pero mas nindot og sama ta ani kanang sama ni sa Ephesians nga mga Christian nga dili na infant. So bisag unsaog ka nang mangilad karon gani importante kini sa katanan kay daghang kay moingon nga kana ganing about ining COVID ba. Ingon sila nga dili ka magpa-vaccine kay ma-666 ka or masumbi ka. So daghang kay mga mali nga mga tudlo. So true ani nga nagtuon ka, dili ka basta mailad. Dili ka mailad. Dili ka ma-deceive, dili ka ma-corrupt sa mga unsa din nga naman tungod kay nagtuon man ka. So unta pareha ta ani no nga mag-grow just like in Ephesians. So ani dapat no nganong inana man. So ingon sa 2 Timothy 3:16 to 17, all scripture is God-breathed and is useful to teaching, rebuking, correcting and training in righteousness, so that the man of God may be thoroughly equipped for every good work. So mo na siya purpose na dapat ma-equip ka para sa pagpanudlo, pag-rebuke, makorek, matrain sa tanang maayo. So para ma-equip good sa good work, no? So mo gini pinaka-purpose kanang magtuon ta, nganong magtuon ka sa pulong sa Ginoo. Then, why we need to study the Bible? Naman kinahanglan man gini magtuon sa Bible.
ikaw ka kung pangutanan ka, kinahanglan mo gyud ka na kung magtuon sa Bible. So kini nga pangutana, so mo ning tuwag. So asa man imong goal para lang diri? Para lang ba nga nagtuon ka sa pulong sa Ginoo sa Bible nga para daghan may balay para pandibate? Ikaw para sa imo akong pangutanan ka, unsa man gid imong goal? So kung ay imong goal ka na, apay mas lalong nga goal ana. Ang goal dapat kani sa life change. Kaya ang word of God is for teaching, rebuking, correcting. So para masangkapan ka. Ang purpose gid nga ang goal gid mo anong nagtuon ka para mabago ang life change, mabago. Kumbaga ba, dili lang ka taman diri ba kung dili mabago. Daghang kay mga gifted, daghang kay kanang tawag lahi ang fruit of the spirit sa gitawag og gift of the spirit. Daghang kay mga gifted, mga gift of the spirit, may manulti, daghang mga kay mga talent, skills, daghang kay sila mga gift. Pero ang ilang fruit walay ka fruit. Asa man ang fruit ka ng taas kag pasensya, mahinatagon ka, mapailubon ka. So ang imuhang batasan, ang imuhang karakter is na change. Ika nga it's a metaphor from ura pag kanang nag-ilis ka og sinina. Pag ilis nimo og sinina, kinsa man ka? Ako si Jing Tinagsa. So kung mag-ilis ko sinina, kinsa man ko? Jing Tinagsa lang gyapon. Mamulbos man ko maligo mo kinsa man ko ako ra gyapon. Pero kini siyang life change dili ni siya na. That is metaphor. Mura siya og gitawag og kanang butterfly bitaw. Butterfly nga kanang butterfly from mura siya guod tapos magana mo sa mga hangtod mahimo siya nga butterfly na. So inana siya. Mabago ka ma-change ka into the image of God. So pinagi sa pulong sa Ginoo nga imo makatunan ang goal gid nimo ma-life. So matingala sila nga ko ang mga sa una. Karon mura wala na gyud. So like so kada ang pinaka-goal na to nga ma-change atong life, ma-change imong life, ma-change ang life sa imong pagtuon sa Biblia. So sa mga example ini si Ezra. So kinsa man si Ezra? So si Ezra this Ezra came from Babylon. He was a teacher, well versed in the law of Moses, which the Lord, the God of Israel, hath given. The king granted him in everything he asked, for the hand of the Lord, his God, was on him. So tungod kay sige nagtuon gini si Ezra gud sa una man gud is law of Moses. Ngano man mamaya i-explain nato sa inyo law of Moses nagtuon siya sa law of Moses which is the Bible, scripture sa una, no? So yung gitun ano mayo gi kuan ning mayo tungod nga na gi-grant sa Ginoo yung mga request. Oh, the Lord God of Israel hath given the gihatag siya ang iyang mga request. Even the king, no? Ang king siya mga request gihatag siya. Okay, katong nga tayo man God, si Ezra ang mga nanudlo ato, nanudlo sa Israel sa mahitungod sa law mo sa Torah. So tungod ato siyang pagtuon. Ana ako nabago yung kinabuhi, then nakabago po siya mga kinabuhi sa uban. So ana ang nahimo na Ezra. Then for Ezra had devoted himself, ang gihimo lang ni Ezra gidebot niya ang kinabuhi sa pagtuon. So nagtuon siya ngayon, no, study and observance of the law, the Lord, to the teaching is decrease the laws of Israel. So iya yung gitunan mayo ang law, So muna study siya, nagtuon siya. Then ang gihimo ni Ezra, si Ezra devote himself in the law of the Lord, sa mga balaod sa Ginoo. Then nag-study siya, nag-observe siya, yung observe mayo, then itudlo. So this same unta dapat sa tuwaan nga gyapon, no, sama kay Ezra. So gidibot na to tong kagalingon sa pagpamino, sa pagtuon. Yan hindi natong giobserbahan. Then kung makabalo na ka, nausab na gyud atong kinabuhi pod, kaya na nato.